Ang tema nga atong pagpamaladungan karon mao kining gitawag sa English o commitment. Natakpa po pagita kung sa'y binisaya ni commitment. Doon nga ning Google na lang yun ko sa Cebuano English translation sa Google Translator. Nangita yun ko kung sa'y tukma na binisaya ni commitment. Sa akong research, ang igamit nga kahulugan pasalig. Lain nga kahulugan panumpa. Nga kung sabto, mura ang commitment maoy paghatag o pasalig. Pasalig nga unsa man ang imong gisaan, imong yun nga tumano. So mo na'y gihatag sa Cebuano Google Translator nga binisaya o Cebuano sa commitment, pasalig. O lain nga translation mao ang pagtuman sa panumpa. Pagtuman sa panumpa, commitment. So kung commitment ka, imong yung tumanong kung sa imong i-commit. Kung doon naman kay ipanumpaan, imo nang tumanong. Kung ato nag-butag sa in English, gitawag na naong commitment. Pero sa tanto-tanto na kung pinsan-pinsan, ang akong natugad mao nga ang commitment is pagkamatinud-ano. So nakita nako nga tingali haom nga hubad sa English na commitment nganhi sa atong pinulungan mao ang pulong pagkamatinud-ano. Unsa man ang imong gibungatan nga saan imong yun ang tumanon. Unsa man ang gipasalig kanimo sa Ginoo, mga saad sa Ginoo kanimo, imo gyud nang pagtumanon. So that is commitment. Karon ang atong sermon title mao ang seryoso nga panginahanglan sa pagsunod sa Ginoo. Kung seryoso ta sa atong pagsunod sa Ginoo, nagpasabot ka na nga duna tay commitment. Magmatinud-anon kita sa atong pagsunod sa Ginoo kung dili kini basta yaga-yaga lang nga pagsunod, kung dili seryoso nga pagsunod sa Ginoo. So mao na ang atong sermon title, ang seryoso nga panginahanglan sa pagsunod sa Ginoo. Ang atong teksto sa naasoy na gibasa gadiha makaplagan sa Lucas kapitulo 9 versikulo 57 ngadto sa 62. Ang katuyuan dining atong pagmamalandong mao nga unta matino nato sa atong kaugalingon, matino nato sa matag usa. Ang atong kahimtang ingon nga mga sumusunod ni Kristo, ingon nga Kristiyano, ingon nga magtotoo, kung seryoso ba yun kita, kung matinud-anon ba yun kita sa atong ngalan, ingon nga Kristohano. Kini tungod kay daghan ang nag-angkon nga sila Kristiyanos, apan minit ang ilang matang sa pagkinabuhi, tungod kay nagsakop sila og dili Kristohanon nga pagtulunan, ug wala gani sila magtamot sa kabuoton sa Dios. Sa ilang pagkakristohanon, patuyang sila nga nag-abuso sa kaayo, sa grasya, sa kaluoy sa Dios. Makita kini diha sa ilang matang sa pagkinabuhi kung matinud-anon ba sila sa kabuoton sa Dios. Kung ang tao matinud-anon sa kabuoton sa Dios, seryoso siya sa iyang pagka-Dios nun. Unta dili makaplagan sa iyang kinabuhi ang mga butang dayan nga magpasabot, magpaila nga dili Kristohanon. So kung Kristohanon ugalin kita, kinahanglan makita sa atong kinabuhi si Kristo. Kinahanglan nga ang atong Kristohanon dayan sa mata, atong pagka-Kristohanon dayan sa mga mata,
sa mga tao nga nagatanaw kanato. Mao na ingon nga binunyagan, dili unta kita mahimo bunuyagan. Apan sumo palandungon nga bisan sa gitawag og katilimban nga mga puno Kristohano, daghan gihapon ang mga bisyoso. Na ay mga Kristohano nga adik, na ay mga Kristohano nga palahubog, na ay mga Kristohano nga babaydor, na ay mga Kristohano nga lalakidor. Murag tumbang na sa babaydor ang lalakidor. Oh, unya na pag lalakidor nga lalakidor pag yun, kung babaydor nga babaydor pag yun. So, atong masabot nga kung kita adunay gisaan o dunay commitment, dunay gipasalin dito sa Dios, kana kinahanglan nga atong tumanon sa kinasingkasing ngayon. Busa ang atong pagbabalandong karon maoy importante nga yugto sa atong kinabuhi. Nga unta sa makausapan, atong mapalandungan ang atong matag usa ka kaugalingon kung unsa bagyod kita atubangan sa Dios. Ang sugilanon nining tulo ka tawo sa atong teksto maoy panag-ingnan sa kinabuhi. Remember this, kining tulo ka mga tao nga gihisgutan sa atong teksto maoy usa ka importante nga panag-ingnan sa kinabuhi nga angay nato panaminan. Angay nato panaminan ingon nga mga magtotoo. Lalambigit nini ang sagad nga tinanawan sa kinabuhi nga kalibutan. Butang nga angay sa atong pagpamalando. Angay sa atong pagpamalando. Tungod kay lagme mahimong usa kita niining tulo ka mga tao nga giasoy sa atong teksto. Kapan nang hinaot lamang ko nga wala untay usa ka nato nahimutan niini nga kahimtang. So unsa ba kining tulo ka mga tao o unsa ba ang ilang matag kahimtang kung hisgutan ta ang commitment, ang pagkamatinunanon sa kabubuton sa Dios. Usa niini mao ang atong una nga pagtununan, ang madali-dalion o mapugsanon nga desisyon sa pagsunod sa Ginoo. Ang madali-dalion o mapugsanon nga desisyon sa pagsunod sa Ginoo. Ang anong teksto nag-asoy sa atong Ginoong Jesucristo ingon nga naglakaw uban sa iyang mga tinunan gikan sa usa ka balangay, gikan sa usa ka baryo, gikan sa usa ka barangay sa Samaria. Naglakaw siya paingon ngadto sa lain na usab nga barangay sa Samaria, kay ang unang barangay nga iyang giadtuan dili man nagmadinawaton kaniya. Nga kung sabton pag-abot niya niya ng maong barangaya, wala siya dawata. Walay nakidugtong kaniya, walay ning tapok kaniya, walay ning tingbaya kaniya, o kaha gihinginlan siya niya ng barangaya. So, ang atong Ginoong Jesucristo uban siya nga tinunan ning lakaw padayon ngadto sa laing barangay sa Samaria. O samtang nagpadayon siya sa paglakaw, dihay usa ka tawo nga biduol sa Ginoo nagpresentar sa iyang kaugalingon nga daw tinuod buot. Nagpresentar sa iyang kaugalingon nga daw tinuod buot nga mosunod sa Ginoo. Mato niya Ginoo, mato niya gusto ko mosunod nimo bisan asa kamo adto. Apan ang tubag sa Ginoo atong masabot nga daw rejected ang iyahang hanyo nga mosunod sa Ginoo. Ngano atong maaninaw sa tubag sa atong Ginoo nga nagpasidaan niining tawhana sa sakripisyo sa mga tao nga mosunod kaniya. Sa katugba nga teksto gitawag ni namo og parallel text
nga mabasa sa Mateo kapitulo 8 bersikulo 19 ngadto sa 20, sama kini nga account. Lahi lang ang presentation pero magkapareha ang pangitabo. Sa asoy ni Lucas wala hisgote kining maong tao kinsa ni siya. Kining tao nga ning voluntaryo sa pagduol sa Ginoo, sa pagboluntaryo usab siyang kagalingon nga mosunod sa Ginoo. Wala ni hinganli ni Lucas. Apan si Mateo naghingala niini ingon nga usa ka eskriba. Kining maong tao nga ning duol sa atong Ginoong Jesucristo sa pagboluntaryo ngadto kaniya nga mosunod. Ingon nga tinunan, ingon nga disipulo ni Kristo, gitawag ni Mateo og usa ka eskriba. Babasa ka na sa Mateo 8 bersikulo 19 ngadto sa 20. Giasoy kining maong tao ingon nga eskriba. Ang mga eskribas giasoy sa Biblia ingon nga mga tao nga makidadmanon sa ilang katilingban. Nabantog sila sa ilang pagkamagsusulat sa pulong sa Dios nga mao ang kabalauran. Sa Hebro gitawag ni sila og mga writer sa Torah. Ang Torah sa Hebro gitawag sa English og Jewish instructions or Jewish laws. Sila ang nagsulat diini sa unang kapanahonan. O ang title sa pagka-eskriba nasunod nila sa kaulahian nga panahonan. Nga kapanahonan. Kay sila mao'y tig-sulat nini, tig-balhin nini, tig-bag-o nini. Kung ang ilang scroll sa kabalauran na daana, kagubao na, walay makahikap sa pag-translate o pagbalhin nini, sa paghimo o bagong kopya nini, gawas sa mga eskriba. Tungod kay may kabalauran ng mga Hudyo nga ang gitagaan ng tahas sa pagsulat kadto lamang mga eskribas. Sa Griego nga pinulungan ang Torah gitawag og Pentateuch. Ang pulong pinta nagkahulugan og 5. Penta means 5. Unya ang tuche or tiuk or tiukos nagpasabot og touches. Apan ang referensya niini scrolls or books. Sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo, ang mga eskribas mao'y mga influensyado nga mga leaders sa katilingban Hudyo. Sila ang mga subito sa kabalauran ni Moises, gani sila ang magtutudlo niini nga kabalauran ngadto sa katawhang Hudyo. Mabasa ka na sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 20 o sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 22. Sa panahon ni Dr. Don Aycock, usa kini siya ka pastor o professor. Matud niya, ang mga eskribas, mga arangan sa ilang kahimtang. Nga kung sabton, mga dato-dato ni ang mga eskribas, mga kwarta-kwarta ni. Sa katilingban sa mga Hudyo, ang mga eskribas, usa sa mga naahan. Gila usab sila nga mga leader o haligi sa katilingban Hudyo. Gani, giisip sila ingon nga mga abogado o maghuhukom. Lagi tungod kay sila ang suhito sa kabalauran, kay sila ang tigsulat niini o sila ang magtutudlo niini. So kung ikaw magsusulat o magtutudlo sa balaod, way rason nga di ka mahimong matawag o abogado bisan pa maghuhukom. Kaya ang abogado nasuhito sa balaod o ang huwis dili pwede maghuwis kung dili usab siya suhito sa balaod. Busa ang mga eskribas nakadawat sa kabantog ingon nga mga abogado o mga maghuhukom sa ilang katilingban. Apan ani ay usa kanila nga nangahas sa pagboluntaryo nga mosunod sa Ginoo bisan kung asa pa ang Ginoo.
daw balikwaot ang pagboluntaryo niining maong tao, niining maong eskriba. Apan ang Ginoo sa iyang tubag daw atong masabot nga ning decline, ning reject sa iyang hangyo nga mosunod. Ngano tungod kay nasayon ang Ginoo sa titigan sa kasing-kasing sa tao. Gisultihan kining maong eskriba nga ang pagsunod kaniya wala siya'y madawdaw. Wala siya'y madawdaw nga kaharuhay sa iyang pagsunod. Mao kini ang atong maninaw sa Lucas Kapitulo 9, versikulo 57 ngadto sa 58. Nga ang iyang pagsunod nagbutang lamang kaniya sa kahimtang nga mas maayo pa kaysa mga milo. Kaya ang mga milo may lungag pa nga kataguan. Nga ang pagsunod sa Ginoong Jesucristo mas maayo, nga ang iyang pagsunod mas maayo pa kaysa mga langgam. O mas maayo pa ang mga langgam kay kaniya nga mosunod. Tungod kay ang mga langgam may mga sag, may mga salag nga kahigdaan o kapaurarayan. Samtang ang Ginoo nga iyang sundon o kuyugan wala gani kahigdaan o kapaurarayan. Lucas Kapitulo 9, versikulo 58. Sa padayon nga panahon ni Dr. Don Aycock, kining maong tao naghimo og usa ka impulsive decision kung mapugsanon o dinali-dali nga desisyon. Tungod kay kaha nadala lang kining maong tao sa popularidad o kasikat sa Ginoo, sa walay pagkwinta sa kalisdanan nga iyang dangatan, sa walay pag-isip kung kaya ba niya talikdan ang iyang kahamugaway sa kinabuhi, ingon nga arangan kaya mga eskribas, mga tao nga arangan sa ilang katilingban. Kaya ba niya ang pagsunod sa Ginoo, tinalikdan ang kahamugaway sa iyang kinabuhi aron lang sa pagsunod sa Ginoo? O kaya ba kahaod niya nga moambit sa kahimtang nga sinalikway, ingon nga ang atong Ginoong Jesucristo uban sa iyang mga magtutuo gisalikway man sa kadaghanang katawan sa katilingban kaniadto nga ilang gipuy-an. Kung atong hinumduman, sikat gyud ang atong Ginoong Jesucristo. Sikat siya, ingon nga banggiitan nga magtutudlo. Kung ang mga eskribas mao ang mga magtutudlo sa balaod, sila ang mga abogado, sila ang mga maghuhukom, ang atong Ginoong Jesucristo mas labaw pa kanila nga banggiitan sa pagtudlo, bisan pa banggiitan, mas banggiitan kanila kung ikumpara ang kahibalo mahitungod sa kabalauran ni Moises. Gani tunay ug tiunay ang kaalam sa atong Ginoo mahitungod sa kabalauran kung itandi sa kaalam sa mga eskribas. Mao man gani nga ang mga katawhan ni adtong panahona nga nakabati sa atong Ginoong Jesucristo nga nagatudlo, nakatuaw sila sa pagpamahayag nga ang Ginoo mas maayo pa mutudlo kaysa mga eskribas. Naay prueba na Marcos Kapitulo 1, versikulo 22. Nabantog usab ang atong Ginoong Jesucristo sa pagpangayo og mga masakiton, paghingilin og mga daotang espiritu, paghimo og mga milagro. Sikat ang atong Ginoo. Imagine, labaw pa kas doktor, walay pasyente nga di maayo, kasagaras mga doktor, daghang mga doktor, walay pasyente na ayo gani. Naapay mga pasyente nga namatay sa ilang mga kamot.
Pero ang atong Ginoong Jesucristo, walay pasyente nga wala maayo. Ayo tanan. Walay gipangyawakan nga wala maayo. O gani naghimo pa og mga milagro. Imagine, 5 kapaan o 5,000 katao di pagkaon unsa kadagko tong kana. Mura tong building sa Gaisano maasin kadako ang 5 kapaan nga makakaon ng 5,000. Dili tiaw nga milagro. O atong mabasa ang katilahang mga buhat sa Ginoo sa iyang pagpangayo, sa iyang paghingiling daw ng Espiritu, paghimong milagro diha sa Marcos kapitulo 4 bersikulo 24, sa Lucas kapitulo 9 bersikulo 16. Bao kini ang mga teksto nga nagpamatuod nga ang atong Ginoong Jesucristo naghimo og mga milagro, nangayo og mga masakiton, naghingilin og daotang mga espiritu. Gani ang atong Ginoong Jesucristo bantog usab sa pagbanhaw o mga patay. Lucas kapitulo 7 bersikulo 14 ngadto sa 15, Juan kapitulo 11 bersikulo 43 ngadto sa 44. Mga teksto kini nga nag-asoy sa kaagi sa atong Ginoong Jesucristo nga nagbanhaw o mga patay. Ug lagmit kini nga kasikat sa Ginoo ang nakainganyo niining maong eskriba nga mosunod sa Ginoo. Busa ang puguso nga desisyon sa pagsunod. Aron ka tingali makaambit siya sa kasikat. Kaya ang eskriba, ingon nga influensyado, ingon nga arangan sa ilang katilingban, ingon nga makinaadmanon sa ilang katilingban, sikat naman sa ilang kahintang. O buot niining maong eskriba kaha nga madugangan pa ang iyang kasikat, ingon nga sumusunod ni Kristo, sumusunod sa tao nga ayo og mga masakiton, naghingilin og daotang mga espiritu, naghimo og mga milagro, nagbanhaw og mga patay. Gusto siya nga ang iyang presente nga kasikat madugangan pa sa kasikat sa iyang pagpakiguban sa Ginoo. Kining puguso nga desisyon makita usab nato sa kahimtang kanhi ni Apostol Pedro nga ninghimo usab og mapugsanon o hinanali nga paghatag og pasalig sa Ginoo. Unsa ang ipasalig ni Apostol Pedro? Nipasalig siya sa atong Ginoong Jesucristo nga dili siya mubiya sa Ginoo bisan kung unsa ang dangatan. Nga bisan ang tanan mubiya sa Ginoo, pasalig sa Ginoo, Ginoo di ko mubiya nimo. Dili siya mubiya sa Ginoo bisan kung mubiya ang tanan. Mateo kapitulo 26 bersikulo 33. Gani ni pasalig pa gyud siya nga dili niya ilimod ang Ginoo bisan pagpatyon siya uban sa Ginoo. Mao na ang pasalig ni Apostol Pedro. Mabasa ka na sa Mateo kapitulo 26 bersikulo 35. Apan kining tanan nga puguso nga pasalig ni Apostol Pedro na palso. Tungod kay nimbiyak magin siya sa Ginoo. Sa dihang gidakop ng Ginoong Kristo, wa naman siya magtapad-tapad, nagpaantaw naman siya sa layo. Sa dihang giingnan siya nga ikaw to kauban ni Kristo sa baday, ukay na anak. O iyan ang gilimod. Pero sayo niya na, ningon siya nga, bisag mabiyak silang tanan Ginoo, di kumabiyak. Di kumulimod ni mo, bisag patyon pa. Di kumulimod ni mo. It was an impulsive decision, an impulsive commitment to follow the Lord. But in the end, failed. So, palso. Hinoon, gibasulan man ni Apostol Pedro ang iyang nabuhat o napasiguli raw sab siya ngadto sa Ginoo. Apan ang punto nagpabilin nga delikado ang hinalali, delikado ang dinali-dali,
delikado ang kubulso nga paghimo og desisyon. Kung dangon ta kini sa atong kahimtang, ingon nga mga magtotoo, ingon nga mga Kristiyanos, ingon nga mga sumusunod ni Kristo, sama sa atong pagpabunyag, ninghimo kita og desisyon sa pagsunod ni Kristo. Ang atong pagbunyag mao'y bayhon sa usa ka desisyon nga mosunod ni Kristo. Ambot ka kung dili ba't kita na inganyo lamang nga magpabunyag tungod kay ang atong mga kauban sa simbahan nagpabunyag naman. Ninundong lang ko sa ako mga binunyagan nga mga bunyagan. Daghan ko ipabunyagan niya ito, hapit baybayon dito sa opon, dito ko nagbunyag, kitidaghan ang ibunyagan ako. Medyo dugay ko na human. Pero pipila sa ako mga binunyagan, mga buluyagan. Mura ba o nainggan nyo lang sila nga magpabunyag kaya nagpabunyag man ang uban. Apot ka doon, ibunyagan ako sa kanusay. Mura wak man nabilin ng tingali. Naapa nabilin? Naapa tingali. Pipila na lang kabuo. Pero ang punto ng pabilin nga ang atong pagpabunyag mao'y atong bayhon sa pagsunod sa Ginoo. We made a commitment to follow the Lord. By our act of submitting ourselves to baptism, it is an act of submission. It is an act of following the Lord. Apan, kumusta ang atong pagkabinunyagan? Wabaghata na pugos lang pagpabunyag aron dili tatawgong irihis. Kinsa magpabunyag isang gamot. Dagham na ng isa siya. Isa lang dugo may maapil ko pagpabunyag. Pero pagkahuman sa bunyag, maayo ko to primerong simana, primerong buwan, tingali hangtod sa mga tungas tuig. Maayo pa to, pero naganamong kawala, naganamong kawala hangtod na wala na yun. Wala na yun ikita. Naiuban nagpakita gihapon pero buluyagan. Munang masubok ko magtanaw sa akong kagahapon nga doon ay mga tao nga bisag yun sa nakong tudlo, bisag yun sa nakong buwali sa gihapon biay taphaw ang ilang paghukom, ang ilang desisyon sa pagsunod sa Ginoo. Napugos lang sila o nainganyo lang sila sa pagsunod. Ingon nga bununyagan o ingon nga binunyagan, nagpresenta kita sa atong kaugalingon ngadto sa Ginoo uban ang pasalig, uban ang commitment nga mutuban sa iyang kabubuton. Gani sa kahimtang nga binunyagan, ingon ang balaang kasulatan, nahimo kitang bag-ong binuhat. Nga ang atong desisyon sa pagpabunyag, mao'y desisyon nga magbag-o kita sa atong kinabuhi. Nga ang kabag-uhan sa atong kinabuhi, makita diha sa atong pagsunod sa atong Ginoong Jesucristo. Mga nagpabunyag kita, nagpahumol kita sa tubig, aron ang mga buling sa sala mabilin dito sa tubig, inighawas nato, bag-o na kitang binuhat. Bag-o na kitang binuhat. Nga kung sabton, putli na kita gikan sa kasalanan. Nahimo na kitang buutan. Question, natuman ba nato ang atong commitment, ang atong pasaling? Natuman ba nato diha sa pagkamatinud-ano ang atong saad nga mosunod sa Ginoo? Ingon nga simbolo sa atong pagkabinunyagan.
Ingon nga binunyagan, nagpresenta kita sa atong kaugalingon ngadto sa Ginoo uban ang pasalig sa pagtuman sa iyang kabubuton. Gani sa kahimtang nga binunyagan, nahimo kitang bag-ong binuhat nga kung sabton sa yano nga panuti, nahimo na kitang mga buutan, dili na binunyagan. Pansubok palandungon nga daghan ang nagpabunyag nga nagpabuyag. Daghan ang binunyagan nga buluyagan. Kumusta man kita? Dili usab ginilayo sa kahimtang sa mga pastor nga nailhan, nga akong nailhan nga nimbiya sa pagpamastor. Duda nga ni guest speaker ko dito sa Davao City Church, ang pinakadako nga UCCP Church sa Interior Davao. Ila kong guest speaker dito, unya humansa kong wali na lamano to na kong usa ka tao, unya nahibalaan ako sa daghan mo to ning sugat pagkahuman ako sa akong sermon, daghan mo to ning sugat wa kani ko paggawa sa simbahan kay daghan nalipay nga nakawali ko nila. Usa kanila niingon ang sa pastor to, abogado, ning undang pagkapastor pagpasar sa bar. Okay. Pandili kay siya lang ang pastor nga nagbiya sa pagpangalagad sa Ginoo tungod kay gilisdan sa kinabuhi nga pagpangalagad diha sa kahimtang sa pagpamastor. Kaya ang pastor magod gamay o sweldo, gani sa akong kahimtang wa man ko katilaw og sweldo. Honorarium lang yun. Pag yung ko is. No. Wala lang yung taon sila kaagwanta. Apan sa pag-ordina nila sa pagkapastor, ning hatag sila og pasalig, ning hatag sila og saad na sila mangandagat. Wala lang yung taon kaagwanta. Wala ko makaminos nila tungkol kay nasayod ko sa kalisod sa pagpamastor. Dili lang sa kalisod sa padalapi tungkol kay gagmay og sweldo, ang uban wala gyud sweldo, honorarium ra. Kundi sa kalisod sa matang sa kinabuhi. Ang pastor daghang bantayan. Daghang bantayan. Murag naglatay o usa ka lugas nga lanot kay ning kahulog gikan ni anang lanota mabukto gali ng lanota nagugog yun ang pastor kaysa dili pastor. Mas dako og buto ang usa ka pastor mo. Pastor gidakpan dito sa Burikatan pag-grade sa mga pulis pati bataya. Buto. Pastor naapil sa red sa kining drugas. Na may mga pastor nga nag-drugs. Naman nga mga pari nga nag-drugs. Oh. So, dili sayon ang kahimtang sa kinabuhi nga pagpamastor. Apan kasagaran sa kahimtang nga nagtukmod sa mga pastor nga mubiyak sa ilang commitment, sa ilang pasalig nga mangalagad, maogyod ang kalisdanan. Sa ako nagingon, wala ko makaminos nila. Tungod kay sayod ko unsa ang kinabuhi sa usa ka pastor. 25 katuig ko nga nahimong full-time pastor. Imagine 25 years of full-time pastoral work. Unya, 4 ko katuig nga nahimong visiting pastor o church planting pastor. Gawas nga nagbisita ko o mga iglesia, nag-church planting sabko. Ug salamat sa Ginoo, tipik ko sa katukuran sa Alcoy Church. Dugay-dugay na mong kumbati. Mahinumdum pa ko niyadto nga magkanda ko Bible studies diha sa
balay sa kanding. Limpyuhan lang tao nila ang kamalig sa kanding aron adto may makahimo og Bible study. Pero karon ang kamalig sa kanding kusana kasimbahan nga air condition. Aircon. Unya na ay pastoral house, na ay pastoral office, na ay pastoral service van. Oo. Dito ni si Mama sa ilang anniversary kay ila pong gi-invite nga anniversary speaker. Dito ko nalipay ko nagtanaw sa kahintang sa simbahan nga kanhi payag sa mga kanding, silunganan sa mga kanding panahon og tinguan. Daghan pa taong mga julin sa kanding dito, panglilhigon ni abot na namo aron magdala og mga lingkuranan para sa among Bible study. Kami ni Pastor John Amarila niadto back to back ni o tulo. Diha pag yoy igsuon sa pare. Ang iyang igsuon pare nga nagpabunyag dili namo. Amo o buhi pa ba sila? Nanguli naman sila sa Dumaguete, kay taga Dumaguete man to sila. Pero ang punto nagpabilin nga 25 katuig ko nga na mastor full time. Unya upat ko katuig nga nag visiting pastor o church planting pastor. Mo atong totalon 29 na katuig ang ginugayon sa akong pagpalalagad ingon nga pastor. Apan salamat sa Ginoo, salamat sa Dios nga iya kong gipalahutay nga wa gyud surindo. Iya kong gipalahutay, wala ko niya pasagdi ni graduate ang akong upat ka anak og kurso. Dalay ko ng Diyos. O mapasalamat ko nga bisag wa akong sweldo, nakahuman man akong upat ka anak sa kinabuhi nga pastor. Wa man lang po tudap ha nga inig bisita na ko og simbahan na tao ni sumre nga sudlan og tag 8,000, sudlan og tag 10,000, magkabayad ko tuition. So salamat sa Ginoo. Ang ikaduha nga matang sa tao mao ang tao ang pagpanagana sa pagsunod. Mao ang tao nga nagpanagana sa pagsunod. So ang ato ikaduhang pagtulon ng mao ang pagpanagana sa pagsunod. Ang unang tao sa atong teksto nga giasoy ni Mateo ingon nga eskriba, voluntaryo nga nigdoon sa Ginoo pagpresentar sa iyang kaugalingon nga mosunod siya, nga magkristyano siya. Apan kining ikaduha dili na volunteer. Kinudlok na siya, tinawag na siya, dinapit na siya, o ang nagtawag kaniya, nagtudlok kaniya, nagdapit kaniya, mao mismo ang Ginoong Jesucristo. Giingnan siya, ikaw, sunod na ko. Ang Ginoo na mo ay nagdapit, kining ikaduhang tao. Ang Ginoo na mismo ang nagdapit kaniya sa pagsunod. Apan, kining tawhana nangatarungan nga may paghangyo sa Ginoo nga tugtan una siya sa paglubong sa iyang amahan. Lucas 9:59. Ug dayag na atong malinaw nga nagpanagana siya sa pagsunod. Nanagana siya sa pagsunod diha dayon kaysa naasoy na buot una niya ilubong ang iyang amahan. Sa panahon ni Dr. John Martin, usa sa mga contributing writer sa Bible Knowledge Commentary, dunay nagkalain-lain nga pangahulugan niining maong tubag sa tao nga gitawag mismo sa Ginoo sa pagsunod kaniya. Una, nga daw katingad-an ang tinubagan niining tawhana. Tungod kay ang naandan nga practice sa mga Hudiyo, mauman ang paglubong sa ilang patay diha-diha
human matino ang kamatayon. Dili nila paugmaan. Practice sa mga Hudiyo nga ang ilang mga patay dili nila paugmaan, lubong dayon. Naay prueba na Deuteronomio kapitulo 21 bersikulo 23. Doon na may imbalsamasyon kaniadto, apan kining maong imbalsamasyon dili sa katilingban mga Hudiyo, kundi sa katilingban sa mga Ehiptohanon. Kaniadto may imbalsamasyon, apan nahitabo kini sa wala pa ang basahon sa Deuteronomio na sulat. Ug ang imbalsamasyon wala sa katilingban Israel kundi sa katilingban Ehiptohanon. Panaglit si Jacob. Si Jacob wala pa sa kapanahonan sa Deuteronomy. Ang Moises naman ang Deuteronomy. Wala pa sa Jacob niya na Genesis pa si Jacob. Giimbalsaman si Jacob dito sa Ehipto. Lagi practice man sa mga Ehiptohanon nga imbalsamahon nila mga patay. Mabasa ka na sa Genesis kapitulo 50 bersikulo 2 ngadto sa 3. Giimbalsamar si Jacob sa tuyo nga mapauli siya kadto sa iyang kaugalingong yuta o dito ilubog. Si Joseph nga anak ni Jacob giimbalsamar sa dito sa Ehipto. Mabasa ka na sa Genesis 50 bersikulo 26. So niini akong masabot nga Ehipto ang nagpauso sa imbalsamasyon, dili ang Israel o katilingban Hudiyo. Kay sagad nga naandan sa mga Hudiyo mauman ang paglubog dayon sa ilang minatay. Ang adlaw nga namatyan, mauusab ang adlaw sa paglubog. Pananglit, namatay sa buntag, sa hapon yun ilubog. Kung namatay sa hapon o kaha sa gabi, sa sunod nga adlaw ilubog. Dili yun paabtan o 24 oras. Bisan gani sa mga Muslim, dili nila paugmaan ang ilang mga patay. Bisan gani sa mga Pinoy, dili paugmaan ang mga patay. Kung namatay buntag, lubong hapon. Namatay hapon, lubong pagkaugma dayon. Dili pa lapason o 24 oras. Ngano, tungod kay, kung mulapas na ang patay o 24 oras, magsugod na ning isa. O magtubig-tubig na ni, magtubig-tubig na ang patay lawas. So, nini, kining ikaduha nga tao sa atong teksto, ang tao nga gitawag, gidapit, o gitudlo sa Ginoo nga mosunod kaniya, katingad-an matod ni Dr. John Martin. Kay ngano, nga naa pa siya sa dapit nga nahimutangan sa Ginoo, kung namatyan siya, unta, tuwa siya sa ilang panimalay alang sa pagpangandam sa lubong o kaha pagbangutan. Paman siya dito. Ito naman yun siya kasunod-sunod sa Ginoo. Tambong-tambong naman siya grali sa Ginoo. Unta, tuwa siya sa panimalay. So nakita sa Ginoo nga, niyay, akong tawag ko na, ikaw sunod. Unya na, makalubong ko, akong amahan. Pasumangil. Tataw kayo pasumangil, no? So, paltos ni tawana. Ikaduha, lagmit, paingon pa siya sa pagtambong. Sa lubong sa iyang amahan, o nga naagian lang niya ang Ginoo sa iyang panahon. Kung lugar ni mao nga inikaw mas lubong, iya pa pangitaon na niya kabilin. Ikatulo nga rason, matod ni Dr. Martin, wala gay kursunada ang maong tao sa pagsunod sa Ginoo. Pasangi lang ang paglubong sa amahan. Ngano? Tungod kay kung ang tao kursunada musunod, muhimo kinig desisyon sa pagsunod diha-diha dayon.
bahala na kung unsay dili matiman sundon yudayon. Dunay mga sanglitanan nini sa Biblia nga atong mapalgan. Panagdit si Apostol Pedro o ang iyang igsuon nga si Andreo. Si Pedro, si Simon Pedro o si Andres. Nga gibiyaan nila ang ilang pukot nga gitaan na ang ilang pukot. Pero sa pagkabati nila sa tingog sa Ginoong Jesucristo nga nagadapit kanila nga mosunod kaniya kay himuon silang mananagat sa katawhan, ilang gibiyaan ang pukot nga ilang gitaan o gilayon misunod sa atong Ginoong Jesucristo, diha misunod sa tawag sa Ginoong Jesucristo. Muna kursunada. Muna kursunada nga musunod. Na prueba niya na Mateo Kapitulo 4, versikulo 18 ngadto sa 20. Ikaduha nga sanglitanan, mao si James o John. Ang magsuon nga James o John, si Santiago o Juan, na nagsakay sa ilang sakayan uban sa ilang tatay nga si Zebedeo. Sa pagkabati nila sa tingog sa Ginoo nga nagatawag kanila, nagadapit kanila, nga musunod kaniya, nangawa sa ilang sakayan, ilang gibiyaan, ilang tatay. Kay ning sunod sa Ginoo, kursunada. Naay prueba na Mateo Kapitulo 4, versikulo 21 ngadto sa 22. Mao ni bayhon nga kursunada. Pagkabati sa tingog nga kasunod-sunod dayon. Niini gihatagan kita sa pagtulunan nga ang pagsunod sa Ginoo maoy labing bililhon nga butang nga angay hatagan sa labing taas nga pagtagad ug gani angay nga mahalon sa tao. Sa punto nga walay mga mahal niining kalibutan nga mahimong babag, mahimong balda sa pagsunod. Matod sa atong Ginoong Jesucristo mismo, si bisan kinsa nga nahigugma sa iyang amahan o inahan, labaw kay kanako, dili takos kanako. Si bisan kinsa nga nahigugma sa iyang anak lalaki o anak babae, labaw kay kanako, dili takos kanako. Si bisan kinsa nga dili mo pas-an sa iyang cross sa pagsunod kanako, dili takos kanako. Mao kini ang gipanulti sa atong Ginoong Jesucristo nga mabasa diha sa Mateo Kapitulo 10 versikulo 37 ngadto sa 38. Dugang pamahayag sa atong Ginoong Jesucristo mao nga si bisan kinsa nga nangita o kinabuhi alang lamang niining kalibutan na mawad-an niining. Daghan ang nangita sa kinabuhi niining kalibutan na lamang. Nimbiya pagpapastor tungod kay nanarbaho kay nangita o kwarta niining kalibutan na pagtagbo siya panginahanglan o pagtagbo sa kinahanglan sa pamilya. Apan kung ato kining itandi sa kabuton sa Dios, buot unta ang Dios nga siya ang sundon pag-una labaw kay sa pamilya. Mao man gani ang pamahayag may tungod sa gugma sa amahan, inahan, anak lalaki at babae. Kung ang pagpasan sa cross, pagsakripisyo tungod galang sa pagsunod ni Kristo gikinahanglan. Dili kini takos kung mao'y atong pasulabihon ang paghatag o pagtagad sa atong pamilya, sa atong mga mahal sa kinabuhi, labaw kay sa atong Ginoong Jesucristo. Sa ako nagingon, makita ka na sa Mateo Kapitulo 10, versikulo 37 ngadto sa 38. O kining mangita o kinabuhi, biyaan ang pagpapastor kay mo manarbaho, nulaingon nga mawatan Ginoo niini. Apan kadtong nawad-an siya kinabuhi tungod kay nangalagad sa Ginoo, makabaton hinuon niining kinabuhi. Mabasa ka na sa Mateo Kapitulo 10 versikulo 39. Kini nga panultihon, gihubit sa kinabuhi sa mga martir, gihubit sa kinabuhi sa mga misyonero,
sa kinabuhi sa mga evangelista, sa kinabuhi sa mga pastor, sa kinabuhi sa mga ordinaryong membro nga nagsambuag sa pulong sa Dios o gilutos tungod ni ini nga pagsambuag na mamatay gani sa ilang pagpangalagad sa Ginoo. Mao kini makabatong kinabuhi nga genuine, kinabuhi nga lulong kalipay, kinabuhi nga dili na mo sinati og mga luha, kinabuhi nga adto uban sa Dios ug sa atong Ginoong Jesucristo didto sa langit. Mao kanang atong mabasa sa Pinadayag kapitulo 21 ug 22. Hinugdom ko na dili ni buot sabton nga pasagda na lang nato ang atong ginikanan o atong kabataan tungod kay may kamanduan man kita sa pagtaho o paghigugma kanila. Mateo kapitulo 19 versikulo 19. Apan dili unta kini himuon nga babag sa pagsunod sa pagpangalagad sa Ginoo. Nahinungdom ko nga akong gisultihan nga akong mga anak nga muundang ko pagpamastor kung magpasiaw sila sa ilang kinabuhi. Tungod kay ako silang gingnan, wako'y wako'y naong ikatubag sa mga tao na akong giwalihan, akong gituduan mahitungod sa pulong sa Ginoo. Unya di ay na ako'y mga anak nga wala na ko mawalihi o wala na ko matudloy. Medyo sipyat ko niini, bisan kung may katarungan, ug ang katarungan niini mabasa sa Tito kapitulo 1 bersikulo 6. Apan sipyat kung sumayon ta ang Mateo kapitulo 10 bersikulo 37 ngadto sa 39. Kay ang punto niini mauman ang kabililhon sa pagmantala sa pulong sa Dios, ingon nga bayhon sa pagsunod. Gani ang Ginoo man ang angay unahon. The Lord must be our priority kaysa pamilya. Kung dili himuon ang pamilya, ingon nga excuse, ingon nga dahilan, ingon nga pangatarungan nga dili nato mauna ang Dios. Muna ingon nga unahon gani nato ang atong mga mahal sa kinabuhi kay sa Dios delikado ang atong kahimtang. Mga gani tingali nga dunay mga pagsulay sa atong kinabuhi umabot niya mo ingon ta nga gibuhat man nimo din ako Lord nga nang gitugot man nimo nako Lord. Tingali nakalimot ta nga usa ka yugto, usa ka higayon sa atong kinabuhi atong ipalabi ang atong mga sideline sa kalibutan, ang atong mga anak, atong mga ginikanan ka labaw kaysa ato unta nga pagtagad sa Ginoo. So, commitment ang gikinahanglan. Pagka makinunanon ngadto sa Ginoo, ang labing gikinahanglan, labing importante, ug buhaton kini sa walay pagpanagana. Sahay natay, dili makumudagag layo. Nahitabo man ako, na ako'y anak di Hilantang. Niya, Domingo na, niya, muwali pa ko. Niya, ko, Hilantang ni bata, dili ba ka sa kong simba, ako wala kang ipada, akong sermon nga to. Eh, ni amay, niya, yun ko nga, bili naman kama, kay arong ako, arong matungan ako ang pagwali. Kaya ang punto ni Vista, nining maong pagpangalagan, pagsunod sa Ginoo, mauman nga mamantala ang iyang pulong. Ini kahuman ako wali, wala hilangan. Di ba kanindot, paminaw? Amen. Oo. Siya na, ang hilangan, kung mo ka na Domingo, kaya Domingo po po wala, total, bigulay na po, maayon mo po. So, ingon niya na, commitment ngadto sa Ginoo ang labing importante ug ganiining kini na gani ang matandog dili na tamang panagana. Hinugdom ko nga yun nga ako'y mga amigo nga gikan sa laing lugar, gikan sa gawa sa nasod nga nigabot res Pinas niya ningon nga isig
Karong Domingo magkuwanta. Kita ta arita diri mag pagsumsum ta diri mag. Hilaw. Oo. Ingko ko sige mo-join ko ninyo inigkaon to na. Kaya una ko ang akong gibuhaton sa pagwali. Dili ko mo-join ninyo samtang wa pa ko pawali. Kaya mo-join na niya ko ninyo bukog pala ko niya ko. Ubi magigit pala niya ko ini pauli na. So, ingon niya na. Unahon ang Ginoo kung importante kini nga buhaton sa walay pagpanagan. Ay katulong nga pagtununan mao ang walay desisyon sa pagsunod. Ang una kung gusto nga desisyon sa pagsunod, ang ikaduha nagpanagana sa pagsunod, kini wala gyud desisyon sa pagsunod. Mao kini ang paghulagway sa ikatulong nga tao nga voluntaryo sab nga nigduol sa Ginoo aron sa pagpangalagad, aron sa pagsunod. Lucas kapitulo 9 bersikulo 61. Sa panahon ni Doug Lyon, usa kini ka contributing writer sa Sermon Central. Matod niya kining maong tao, kining ikatulong nga tao sa atong teksto, buot nga mamugas-pugas una alang sa iyang kaugalingon. O ikaduha na lang ang pagsunod ni Kristo. May katarungan man kini nga bayhon o desisyon nga manamilit una sa pamilya apan sa gihapon may bakbak kini, may mansa kini atubangan sa Ginoo. O atong masabot kini diha sa tubag mismo sa Ginoo ngadto kaniya nga kinsa kadtong magsugod na sa pagdaro apan magsigi paglingi sa iyang likuran dili angay sa pagpangalagan. Dili angay sa pagpangalagan sa gingharian sa Dios. Lucas kapitulo 9 bersikulo 62. Nga naman kay daw may pagpangawili sa gitalipdan nga kamugaway o napaaw sa panaw sa pagpangalagan. Sa panahon ni Dr. Craig Keener, ang IBP Bible commentator, ingon niya, ang magdaro kinahanglan nga magtan-aw gyud kanunay sa unahan, labi na sa padulngan sa tudling nga iyang imokon aron dili kini mahiwi. Ang tudling kinahanglan straight dili maghiwi-hiwi, magsikan lingi malagmit magkahiwi-hiwi. Ang punto ni mao nga sa kinabuhi Kristo kanon nagkahulugan kini sa pagpangalagan sa Ginoo. Diha sa akto nga pagkinabuhi, kinabuhing matarong o balaan. Wala untay makasagaban o makalinga niini diha sa paglingi-lingi pa sa mga butang niining kalibutan na ingon nga mas importante kaysa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Na hinumdum lang ko niini sa usa ka sugilano nga gusto unta siya nga mangalagad sa Ginoo apan nawili sa iyahang negosyo. Na gusto unta siya nga dunay dili na kaingatan. Pero kailan ginako, maluoy lang po nining mga tawhan na kay nagubay ilang pamilya. Domingo gani, bukid na gina niya ang pagsimba. Tungod kay maoy kusog nga halin sa ilang tindahan sa karne. Ilang manukan o ilang karning baboy o karning manok o mga chorizo niya unsa pa dito sa merkado nga ilang ginegosyohan. Domingo man ang kusog nga halin. Ya Domingo man ang simba. So, dunay panahon nga dili sila makalusot sa simbahan tungod kay kusog lagi ang halin, sayang ang ganansya kanang adlaw. Unya kay usara may among service. Una nga buntag sa iyo ngadto sa hapon. Mudalikyan na lang sila sa ubang simbahan. Service, night service ini kagabi.
Ang punto nini mo nga ilan di una namugas-pugas sila. Ikaduha na lang ang Ginoo sila ginabuhi, inay lumagpuna. Importante ang ilang negosyo kaysa pagsunod sa Ginoo. Sa panahon ni Dr. Warren Wiersbe, ang Bible expositor commentator, dili man sayo ang pagpanamilit sa pamilya, sama na lang sa gibuhat ni Elisha or Elisha nga binisaya o Eliseo. Sa dihang gitaklapan siya sa kupo ni Elijah nga sa atong binisaya Elias. O kini maong kupo nga gitaklap simbolo sa pagsunod kang Elias sa gibuhaton sa pagpapalingap. Sa pagtaklap ni Elias sa iyang kupo ngadto ni Eliseo, samtang si Eliseo nagdaro sa iyang umahan. Si Eliseo ning biya dayon sa uma nga iyang gidaro. Apil na nga iyang gibiyaan ang 12 ka baka ngilngito si prophet Elisha, propeta Eliseo. 12 ka baka unya daro kasunod. Dili ko basta-basta nga magdadaro, 12 ka baka. Gigamit sa magdaro siguro 12 punto katudling. Usang hasmag siyang baka, 12 katudling ang mahimo. So samtang gadaro si Elisha o Eliseo, si Elias o Elijah ni doon kaniya o itaklapan siya sa kuko ni Elijah o Elias. Ang taklap sa kuko mo'y simbolo nga si Eliseo musunod ni Elias sa gibuhaton sa pagkapropeta. Tungod man ni undang si Elias sa pagdaro o misunod dayon ngadto ni undang si Eliseo sa pagdaro, misunod dayon ni Elias apan dunay pasunding sulti. Muagpas na ko nimo. Pero gibiyaan na ang pagdaro, gibiyaan na ang iyang 12 ka baka dito sa daruhan. Siya muagpas na ko nimo, dalikat na ko sa bahay kay muhalo ko ni tatay o nanay. Ngunay, pananghid ni Eliseo. Nagitong tanin ni Elijah o ni Elias. Oh. Halok sa iyang amahan o ginahan. Nga kung sabton, manamilit. Mabasa ka na sa unang hari. Kapitulo 19, versikulo 19, ngadto sa 20. Apan lahi ang galamhan ni ining ikatulong na tao nga buot mosunod sa Ginoo kaysa galamhan ni Eliseo. Si Eliseo masabot nga desidido nga mosunod. Apan kining ikatulong nga tao nasabtan sa Ginoo ingon nga nagpakaarong-ingnon lang nga desidido mosunod. Apan hawang ang pagbati ni ini nga mosunod kayo. Kung angay sa atong paghinugno nga ang Ginoo nasayon sa gitipigan sa kasing-kasing o una-una sa tao. Ato karang mabasa sa Mateo kapitulo 12 versikulo 25, Mateo 22 versikulo 18, Marcos capítulo 2 versículo 8, Lucas capítulo 6 versículo 8, Juan capítulo 2 versículo 25. Paghisgot lang o pipila ka mga teksto sa Biblia nga magmatuod nga ang Ginoong Jesucristo nasayon kung unsa ang gihambin sa kasing-kasing sa tao, gihambin sa huna-huna sa tao. Nasayon ang Ginoo sa sikrito sa atong kasing-kasing. Nasayon ang Ginoo kung unsay atong gitinguha. Nasayon ang Ginoo kung unsay atong gihuna-huna. O nga mga teksto nga akong gikutlo, giasoy, mao'y pagpamatuon niining maong kasayuran sa Ginoo. O dili na itong hikalimtan na ang atong Ginoong Jesucristo Dios. O ingon nga Dios may kasayuran bisan sa mga nangatabo ng mga. Bosa ang tubag sa Ginoo nga walay magdadaro nga magpanglingit sa iyang likuran. Nga kung atong sabton supla kini ngadto sa ning voluntaryo nga mosunod.
daw iyang gisultihan nga wa man kay angay musunod na ko kay naa pa man kay mga kawili niining kalibutan. May kahulugan ang dili paglingi sa atong likuran. May kahulugan ang dili paglingi sa atong likuran. Kung importante kini nga kahulugan. Ngano? Nagkahulugan kini sa pagsiguro nga luwas ang atong kinabuhi. Gitambagan kita nga dili mulingi sa atong Kristohanon nga kinabuhi, sa atong Kristohanon nga pagpangalagad, sa atong Kristohanon nga panaw, dili kita magpanglingi. Tambag gini sa atong Ginoong Kristo mismo, dili kita magpanglingi. Ngano may kahulugan kini sa pagsiguro nga ang atong kinabuhi luwas. Gihulat kini sa kamandukan sa Dios ngadto ni Lot o sa iyang pamilya sa pagdagan palayo sa Sodoma o Gomora sa walay paglingi aron masalba ang ilang kinabuhi. Mao kana ang diasoy sa Genesis kapitulo 19 bersikulo 17. Apan ang asawa ni Lot ninglingi. Nahibalo man siguro taon siya nahitabo sa asawa ni Lot. Nahibo haligi nga asin. Na kung sabton patay. Genesis kapitulo 19 bersikulo 26. So, o wag pa ni mulingi ang asawa ni Lot, sambar unta ang iyang kinabuhi, sama sa pagkasambar sa kinabuhi ni Lot, o iyang duha ka mga anak nga wala mulingi sa ilang pagdagan, pagtalikod sa Sodoma o Gomora. Kung daghon kini nato sa kinabuhing Kristohanon, kung magpalingi pa kita sa mga bisyo, magpanglingi pa kita sa mga kahilay, magpanglingi pa kita sa kahagog, sa mga butang ng kalimutan, ingon nga atong palabihon kaysa pagsunod sa kinabuhing Kristohanon kaysa pagbinutan. Kung mulingi pa kita nga labi ang dautan buhat, dili kita maluwas. Kaya ang Diyos buo sa matarong kung balaan nga kinabuhi. Naghisgot may lagbit namang nahisgutan ang kinabuhi sa mga batang malupay ko magtanaw sa atong mga batanon nga ilang ipalabi ng kalibutan. Nagalingi sila ng kalibutan. Unya, daw, ang pakigdugtong sa Diyos, dili importante nila. Ang pagsimba, opsyon na lang. Dili na nila gitinguha o wala na nila hatagi o gimbog-gimbog aton nga ang ilang pagsimba kabulahanan alam nila. Ilang gitanaw nga ang kalibutan makahatag nila og kabulahanan. O ang pagkain o panahon bisan hamuo karon sa pagsimba dili na importante alam kanila. Luoy nga kahimtang. Muabot unya ang panahon nga dili may spilling ang kalisod. Tinaglo ko, dunay usa ka batanon nga kaniadto, anak ko pobre gyud. Mga ahoy, mga muti, tipikal sa atong kinabuhi nga taga-Barrio. Unya, Domingo na ganing ito musipyat pagsimba. Di ito musipyat. Di siya musipyat ito sa kabutihan, ito kakalangan, ito sa kamugayan. Labi na, di siya musipyat. Basta, simba. Na matuto siya sa pagtulungan sa Ginoo. Wa siya grado nga taas. Wala na ka sunod o high school. Elementary rin siya. Pero unsa mang pagkausa nga dato naman siya karon. Kwartahan naman siya karon. Ug ana gani nagpuyo sa laing nasod. Ang dili ka mao in English kay wa ka graduate og grade 6. Mas maayo naman mo in English karon kaysa nag-graduate og kurso.
fluent pa kayo. Mura o makita di mo ang kabulahanan. Samtang katumuban nga, laki sa layaw, laki sa layaw, sa to? Jeep ropes. Ang mga jeep ropes ko Magpus dire, magpus dito, nakabungkis dire, muna nahantod ng apiriso, muna nagka-uyay yun ang ginabuhay. Wa lang sinapasayon nga ang paghatag o pagdagad sa Ginoo kabulahanan. Doon na may mga hagit sa kinabuhi, doon na may mga kalisdanan sa kinabuhi, apan ang pagsunod sa Ginoo dako nga kabulahanan, taliwala sa mga kalisdanan tungod kay ang mga kalisod na wala lang sa kinabuhi sa tao nga naghatag og unang pagdagad, labing taas na pagdagad sa ilang pagpakigdugtong sa Dios kaysa pagpakigdugtong ni kalibutan. Sa kinabuhing Kristohanon, gihatagan kita sa pagtulunan, mahitungod sa lumbat sa kinabuhi. Nagdili usab kita magpanglingi sa atong giagihan kung ana-ana kita sa natad sa lumbahanan. Gani ang tambag, mauman nagkalimtan ang giagian. Kalimtan, maningkamot putol sa mahimo nga maabot ang dagkanan sa punto nga ang tanang paningkamo, ang tanang focus, ang tanang pagtanaw adto gyud sa dagkanan, walay paglingi sa singkapilid labi na sa likuran. Maningkamo pagdangat sa dagkanan. Pilipos kapitulo 3 bersikulo 13 ngadto sa 14. Kung nagpasabot kini sa hingpit nga pagsunod sa kamuon sa Dios o sa dili pagtagad sa atong kagustuhan, dili pagsunod sa atong kamuon kun dili pagsunod sa kamuon sa Dios. Mao kini gitawag nga hingpit nga desisyon sa pagsunod sa Ginoo o mahimong magmatilud-anon niini hangtod sa katapusan. Unsa gisulti sa atong Ginoo si Kristo? Ang mula hutay ngadto sa katapusan maluwas. Gusto ba tayong kalawasan? Ato bang mansahan ang atong pagkakristohan? Hinaot unta nga dili nato kini mansahan. So agi og pagtapos ingnon ko ang tulo ka mga tao nga giasoy dinhi sa atong teksto, puro mga tao nga kapakyasan ang kahintang sa kinabuhi. Walay usa kanila nga nagapasa sa kinabuhing Kristohanon. Pagtulunan kini alang kanato sa pagtanaw sa atong kaugalingon nga kahintang kung pasado pa kaha kita ingon nga mga nagaangkon nga Kristohanon. Pasado ba kita sa kalidad sa kinabuhing Kristohanon sumala sa giasoy sa Biblia? O kingkoy balang kaha kita nga Kristohanon? Mili balang kaha kita nga Kristohanon? Pagtulungan kini alam ka nato sa pagtanaw sa atong kaugalingon nga kahintang kung pasado ba kita sa atong desisyon sa pagsunod ni Kristo o kita lang sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon ang makatubag niini. Apan kung ugaling ang atong tuwag naglambigit sa kakulangan o kapakyasan sa pagsunod sa higpit sa atong Ginoo Kristo, dan gikinahanglan na nato ang pagbago. Apan kini kabaguhan dili nato basta maabot sa atong kaugalingong usog, sa atong kaugalingong katapos. Dili kini nato maabot kung wala ang panabang sa Dios. Busa ang panginahanglan sa pag-ampo nga walay hunong. Pag-ampo nga walay hunong, dili cellphone nga walay hunong. Sagad sa akong nakita sa mga Kristohanon karon, dili na Biblia nga walay hunong, cellphone nga walay hunong.
O dili ko mo advice nga except siguro sa magbiyahe ta for convenience purposes, ang cellphone nga naas, ang Biblia nga naa cellphone pwede ra. Apan for our daily reading habit, mas maayo yun itong Biblia. Labi na itong Biblia nga atong gi-order. Nga no, simplified, may dunay explanation, dunay illustrations, dunay mga cross-references. Mura pa dalang ko pagsabi. Usa sa mga hinungdan, nga no, nga ning hinay ta sa atong Bible study, it's because I want you to study yourself. Dili ko gusto ng akong opinion mo ay mong hari sa inyong nahuna. Kunya mo sunod na lang mo ako blindly. Mas maayo dito magtuon mo personal niya makita ta. Ha? Makita ta. So karong Sabado makita ta. Uba. Oba. Sabado ba? Biyernes. Saan na? Sa unsa? Ano magtagalaban ng Sabado, Pastor? Kan agita. Sabado. Sabado. Sabado karong lugar tanan. Kita man. Lapuso. Lapos. Trabaho. So, yun yan na. Kung galing man may mga kapakyas kita, panahon na nga magampo sa walay tulong. Magampo sa walay tulong. Dili magsilipon sa walay tulong. Ampo sa walay tulong. Basa sa Biblia o mahimo. Mangayog lang. Ako doon naman ko struggle. Kay usahay matintang magkuha ng YouTube, di makulog minaw. Tanaw kong salida. Silpo, sulay. Pero, masa ko doon. Biblia, tuon, himo outline, nga pagka medyo loaded na sa Biblia siya. Bebe, handay-handay sa ko. Mag-YouTube mo sa akin. Okay naman, nga medyo doon ay diversion. Pero, ang katuyuan mo, nga unta, atong unahon ang Diyos sa atong kinabuhi kung magmatilod-anon ni Diyos. Magamuta nga hingpito nunta sa Diyos ang atong pagtuo nga magpatuo. Hingpiton sa Diyos ang atong paghigugma kaniya. Bisan pa ang atong paglaom sa iyang mga sala. Hinaot ng Diyos, magpanalangin siya puno nga atong imunan.